Hulyo 15, Martes, tuig 2025. Ekanapulog lima nga semana sa tuig. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Unya gisaway ni Jesus ang mga lungsod diin himo anya ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kayang mga tawo wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo, Corazin. Pagkaalaot usab nimo, Bethsaida. Kay kon ang mga milagro nga mahimo, diha kaninyo didto pahimo sa Tiro og sa Sidon. Ang mga tawo didto dugay na unta nga nagsapot og sako. Og nagbulibod og abo sa ilang uloaron, pagpaila nga sila, naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdomi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro og sa taga-Sidon kay kaninyo. Og ikaw Capernaum, buot kang mobayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit. Itambok ka hinuon ngadto sa impyerno. Kay kon ang mga milagro nga nahimo, diha kanimo didto pahimo sa Sodoma. Aniya pa unta kini karong adlaw. Busa hinumdomi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo.